nanuman, na ay mga Kristohanon nga ang tiil, kusog pa di ay manis ko. Aksyon nagmuro. Ang tiil, kusog pa man ay mamati. Humok ra kayo ng kanon sa liyon. Ang kamot, kusog pa man manumbag. Humok kayo na gamiton ni Satanas. Ang kamot, kusog pa man ay mangawat. Kalit na magkakuha itong pitaka ni mama o ni papa. Ang saging sa silingan. Kamuti, kabalanghuyan, walay unod. Ang manok. Ang itlog. Pareho na itong istorya mga. Namumpisal siya sa pari. Siya padre. Umpisal ko. Magsayo masala, isugin na. Padre, pasayluwag ko kay kakawat kong itlog kahapon sa musilingan. Sige. Ato nang pasayluwan. Pauli. Pagkatiyo-tiyo, tibali. Sa padre, umpisal na po ko. Grabe sa lahat. Itlog na po. Iyon ang padre. Yang gabi ako na pong kuhaan ng mungaan. Iyan ay pangayawag kong pisandaan. Iyan ay pangayawag kong pisandaan sa lalo yung gabi. Grabe ano? Dapat dilitay na ha? Magampo sa Ginoo Lord, pasaylo ako kay ugma mo, kuan-kuan ako. Ugma Lord, masuroy na pagpo, pasaylo ako ron. Ugma, di ko kasimba Lord, pasaylo ako. Ugma, trapos ko trabaho Lord. Busy kayo ko Lord, pasaylo ako kita ko Lord. Magampo daan kaya nakasala ugma. Rabiya. Bunay, ganahan ni Satan. Dagamang Kristohanon karon na putol. Katunga gipagamit sa Ginoo, katunga gipagamit sa kalibutan ni Satanas na usaon man pagpatay, usaon man tupot anin, mortifying sin, usaon man pagputol ani sa laa, usaon paghunong ani. Nagkatunga raman. Ang pag-iyon niya diha, na tanan yun, tibok na tulawas, sa paggamit sa Ginoo, putol ang sala. Mahunong. Diba? Agoy. Appeal sa praise and worship. Gusto kayo mo praise and worship. Pero, pag uli po, pasandig itong cellphone. TikTok man yan. Nagpagamit sa Ginoo, praise and worship, pag uli. Pagamit tapos malimutan. Ang lupot. Part man na sa lawas. Napamuntan niya? Part man na sa lawas. So, i-offer na to. Okay. Sige ang po. Lord, may balik ni mo. Balaan ako. Ay, usang katao, ang po siya. Sa ating naging ko mo. Inom. Naging ko mo tabako. Di na ko sa mga inom. Naging ko mo tabako. Di na ko mo inom. Pagkaugma kaya ang asawa ng hospital. Okay, dako mo siya gasto sa hospital. Yan ang gabi nangarasti siya. Lord, ako na nagintog yan mo. Kakis pamaning nas balay. Natanduan. Ugma sa'yo. Bugwal ko. Ilubong ko ni. Ilubong niya ang kakis natanduan. Hospital yang asawa. Dako mo siya balayran sa hospital. Wa man po mo pahulam niya kay siya may manghulam di po mo ilis. Suway di pahulam. Gibiyaan ni asawa dito sa hospital, uli kuhagbara, kalot. So sa kakis, inom. Patag pa niya, in 3 days, he rose again. Ura mo na si Jesus. Nabanwa mo ko na pagkatulog adlaw, ikalot. Basig na pa yung pambanwa diri sa atong mga sala. Gahapon, may natangsaad-saad sa Ginoo, yatong yaging Domingo, yatong yaging bulan, pagkaayo sa sakit, baling inapo sa panayo, panayo sakit, sa Lord, ayuha ko sa sakit, maayo ko, sayo ko simbahan, sige ko mo sayo, pagkaayo
Alas 6, dapat na nasimbahan na yun. Alas 6, ayaw good. Pila to ka Domingo, sige alas 6. Sus na may problema. Nyabot. Wa na, alas 10 na nyabot. Kaya naay verse as Romans chapter 6 verse 13, do not offer any part of yourself to sin as an instrument of wickedness, but rather offer yourselves to God as those who have been brought from death to life, and offer every part of yourself to Him as an instrument of righteousness. Kung sa Bisaya pa nga, walay bisan party sa itong lawas nga ato ang ipagamit diha sa pagpakasala. Di ba? Daghanan party atong lawas. Ay kamot, bata, tiil, okay, sa pailain, lalunggan. Daghang party atong lawas. Sa dili, pwede nga ipagamit ang pipila ka party anak. Iyon ang Biblia sa Romans 6:13. Dili nato i-offer ang pipila ka party sa atong lawas, kay kung ato nang i-offer, humok radanan kanon sa leon. Remember that Satan in 1 Peter chapter 5 verse 8, he is like a roaring lion looking someone to devour. Nagtanaw siya o kinsay iha tulumbon o kalanon. Si Satan sama sa leon. And sometimes ang leon isuon, nagtanaw ko Animal Planet ba? Giling po ko aning Animal Planet. Pagtanaw na ko aning leon, kana dayong leon, pukusan dahil niya og tanaw ang ihang tukbunon. Unya, sa iyang pagpukus og tanaw, kung kinsa gani itong example mga karniro o mga laksaw, manang kalanon niya, o deer. Pagtanaw niya nga, tuwa may murang mga gasangkiyon nga mga kanang deer. Mauna iyang tutukan tong mga hinayon, mga sangkiyon. Nga naman, inig dalagan anak tanan, hinay man to, o mabilin man to uban. Sumuto niyang pukusan. Unang ayaw di mo pahinay-hinay sa pagpangalagan at suon. Ayaw magsulo sangkiyon, mga lagan. Yung sangkiyon ba? Dugay niya mabot sa simbahan. Siling kalit sa simbahan, mga batanon. Mga batanon, kusgan matata. Amen, kusgan ba mga batanon? Kusgan maguta. Pero nganong mas paulahin man tas mga senior citizen. Ang senior citizen sayo kayo na nasimbahan. Pero ang mga batanon, hapit naman nga ang wali ni pastor, usap pa niabot ang mga batanon. Kabalo mo, kinsay focus, bisitan. Katong mga hinayon. Katong mga hinayon. Munang dili gid ta magpahinay-hinay ug dili gid ta magpaluya-luya sa ato ang pagsimba sa ato ang buhi nga Dios ug ato ang tibok lawas ato gining isurinder sa Ginoo. Ang pipila ka partis tong lawas dili gyud nato ipagamit sa demonyo o sa kaaway o sa kalibutanon, kay mao kini ang ampay ni Satanas nga ang pipila sa ato ang partis tong lawas aduna pa siya hold sa ato ang kinabuhi. Munang dili gusto ang Ginoo nga ang pipila ka partis to lawas ato pang itugyan sa pagpakasala. So ato na ni isurrender tanan sa Ginoo. So kung na-bless ka nini nga storya mga kajadisi, paki-share lang sa atong mga kaubang ng Kristohanon through social media para aware pud sila nini nga storya o ani nga lesson. So kung bago pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa atong mga storya o sambingay nga makahatag og daghang mga lesson sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Salamat, kita-kita na buta sa sunod. God bless and glory to God.